I'm sure dagan kay gapanguyab, dagan kay gapangkuan. Simbahan! Dili sad sa palakas imong bana kay amigo ni, pero nganong siya? Nganong say nakita nimo sa iya? Wala ka na Okay, so Lo ka humble kay ka, pero I'm sure dagan kay gaaligid-aligid. Greanne Mendoza na Miss Cagayan, beauty queen. I'm sure. ano kay kabar naningot na noon. Gusto ko ng aircon. Didugay na siya gastok sa ako. Finally, nataganag yung kunyag oras. Ang akong amiga, a beauty queen, nahimong anchor or reporter, takaroon, negosyante na, a beautiful mom, nga ga-enjoy sa iyang, may pagka-budget po siyang kinabuhi, nga nanapod siya laki na siya babae. Wailain, Greanne Mendoza. Saan na yung mga apelido ko ron? Uraya. Uraya. Yes. Hello, everyone. Thank you, Greanne. Salamat kaya. Salamat sa pag-anhi sa among humble store. Dagan salamat. Tapos maka-offend kayo siya nga, wadaw siya naka-attire karon, wadaw siya naka-prepare. Alam, kalit-kalit mo ko dyan. So sa lugar ko naka-prepare pa siya, naka-gown, naka-karoon. Di man, mas dress up at ako gamay. So, I feel very corporate today because my outfit. Sige na lang. So, sige naman may follow sa among mga social media, no? Sige lang may like, sige lang may kuan, ana. So, sige lang may mga, finally, karonin ko nga, I think last month ako sig-book ani niya. Oh. Kay busy po din siya. Ikaw po din kapangunay karon sa imong anak. Yes, of course. Dapat lang. Baka po magkatabang. Like, Yaya. Ano? Lahirag yun, oy. Lahirag yun. Basta mas hands-on kasi imong kids. I wanna be there in their formative years. Pila edad si imong eldest kaling ron? 5 po to. 5 po niya. Youngest na ko is 2. 5 ug 2. Sakto ra po So, ng gaping, no? In fairness. Budget tanan. Oo. Yes. So, ganahan gid ko nga mas hands-on. Welcome sa akong Bitok-Bitok Podcast, ladies and gentlemen. Greanne Mendoza, ang akong guest karon sa mga naminaw, sa mga nagtanaw. Nami sa iyang store. Your newest ba ni nga store now? Yes, our newest store that is sa Uptown, that is sa Greanne Street, Pueblo de Oro, is KK Chicken and Wanchos Barbecue. Yeah. Together in one Kaya store. ting bro naka-vlog man ko dito sa imong Nazareth. Yes, a long time ago, no? Yes. Grabe gamay. Very small. Mag 30 square Gamay- meters gamay lang ra to. kay ito nga but this time Oo. social na ka, uptown na ka. Max. Tamurag whole block ang imong gikuha, in fairness. Well, with God's grace, talagang salamat. Medyo allergic lang ko sa color. Okay, palay politika atong istorya. Okay. No comment. Okay, teka muna, balikan na. Kabalo ka, dali ra kay karon ko na kay guest ay mong gusto ibawon ko unsay yang kwan. ChatGPT. Oh? In Really? fairness naka sa ChatGPT, no? Okay, unsa may ingon ni chat? Akong gibutang diri nga. Chismoso Who sila is siya, Greanne Mendoza-Uraya? Nitubag siya sa imo. Okay. I'm scared. Mommy content creator. Oh, okay. A Check. former TV personality. Okay, check. Journalist. Okay. A girl boss. Oh, okay. Abi ko girl boy. Girl boy. And a professional events host. Uy. So wala pa na nauso ang mga host na ni si Greanne. Tapos, teka muna, ako ipangita diri imong pagka Miss Ido 20. Sino nakabutang siya mo diri nakabutang? 20. Guess daw, be. Hindi ko sa'yo. 2012. Correct. Tama, no? May tama ka. Bigyan ng jacket. 2012. 2012. Long time ago na. Pila na ba Grabe ka yun. years karon? I-minus na to ako pa. It's been 13 years. 13 years. After ba sa imong pagka Miss Cagayan de Oro 2012? Nag-appeal pa ba ka og higher pang... No, because the only reason lang yun, Bern, nga nag-appeal ko was para lang yun ma-ABS. That's the only reason. Kasi di ba si Jam, Oh, yeah, 2011 man ka Jamoy, di ba? Si Jam. Wait. So, mas nauna si Jam. Yes, correct. Ay. So, di ba, na-miss ka pamilya adto nga time. Tama. So, anak ko, Yeah. hala, mo-appeal ko pagka 2012, kaya basi na ay miss ka pamilya na pod. Daw, bi, laglahi man og sponsor. Nahimo mang miss ka puso. So, grabe gid akong ampo. Grabe gid ako ampo, Bern. Tinungod! Anak ko, Lord. Yeah, I remember. Bahalang dili ko madaog, Lord.
bahala nang wa ko'y award, please ayaw lang gid ko i-miss Kapuso. Kay gusto gid ko mahimong kapamilya. No shade sa Kapuso family, no, but mao man gid akong dream nga miss kapamilya. Pero no, tama. So wala Tama, I yun. remember si Jam ang Miss Kapamilya. Yes. So tama din. A year after, mo rin ni-appeal ka. Correct. Kaya imo po basta po ma-Miss Kapamilya Yes, yung gihapon. yung dobe kay plot twist, no, wala na day kapamilya adto nga sponsor. So, gabi gid ako ampo nga please Lord. Bisag unsa na lang gid nga award. Bahalang Miss Congeniality lang ko taman. Ayaw na kay Miss Kapuso Lord. Gusto gid ko Toby. mag-ABS-CBN. So sino ito ba to? So when I won, di ba, immediately you're invited sa mga pamahaw espesyal. Yeah. So dito na nagsugod ang tanan. Nagbabaga kog naong, you know. So you're telling me right now, Giday nga, dugir day yun mo nga gusto ka mag-ABS-CBN. Yeah, bata pa lang ko, Bern. Ako mga idol, kana nang sila Tintin Bersola, Noli de Castro. Ay, Wala lagi. so parang I really showbiz na gid mo gusto. Gusto na ko mag-events, mag-host. And ako, mama po, asa man naliwat nga bata? Kabaga, wanignaw nga bata. Ay, so, mo na gid na akong gusto ever since. Bata pa ko, gusto ko na ako sa mga shows, na ako sa stage, na ako sa microphone. So, mo na gid na siya akong dream. Kita, balik ako, gusto ko mag-ABS, pero baka dancer lang yun po na kong gig. Wala sa kung nagunaw ng amuraog ka ng naingani ko nga nag-host ko, hindi mo sa tayo nga nag-artista ho, no? Tapos, siyempre ako, from the province of Surigao del Sur, so ang pinakadool na ko nga ABS is ABS-CBN Davao. Oh yeah, So, makita pa na ko mga ang TV. Oh. So, na ko yung mga batch nga mayo mo kanta mo ato pag Davao mag-ang TV. Ikaw that time, asa maka, gamay, di ba Bukidnon ka, di ba? Balay Bukidnon, yes. So, malay-balay yun ka Born na and tao. raised, yeah. So, mo gyapon, so magtanaw ka. So, ang pinakanilis ni mo ay in between ka. Sa Mas Davao duol o gyapon Cagayan. diri, mas duol Pero diri. Cagayan de Oro yung makuha. Correct. Then dapat yung mga drama from Cebu sa una. Yeah, Random yeah. ka. Oo, sumuna lang gatan sa una pa. Mga game show sa Davao, di ba? Dahil lahat ng mga edad. Uy, finish! Yes. So ako sad mo ako, pero ako gusto lang ko backup dancer. Wala na sa ko nagkuhan. So ikaw na dugay rasag ka Tugay ra, naman. bata pa ko. So, Bata pa ko gatanawon, tana mo. Hoy, na-over. Si Nicole Abas to. Sa Chada, si Nicole to itong ginatanaw. Ay, teka muna. So, after itong nag-guest ka sa pamay special na nana, so paano ka napasok na mo kang Star Patroller? Okay. So, dugay pa kaya siya nga process, no? Sigo pa duwag-dungog sa una sa production nila, Ma'am Donna. So, dili pala ito diretso? Dili nga. So, pag In mga case- mo kang Miss Cagayan de Oro, wala pala ito yung diretso na nga Wala, na-offer. but they liked it because dili ko maulaw. Sila Sir Jimmy sa una. Pero hosting nakadaan No, na nag-Miss Cagayan de Oro. after Miss CDO. Before ka Miss CDO. After Miss CDO, nag-open. So, prior to the Miss Cagayan de Oro, wala pa ka ng racket-racket nga hosting. I did, pero sa school lang, like sa high school, ganyan lang. But nothing like for earning or what. Wala yun. Sa professional talaga? thing, wala pa kayo. Pero hosting was actually my bread and butter sa una kay working student, mampud ko. So, kung walay hosting, maglisod pud ko kanang... So, college ka. So, dili na ka nag-college ka kaya? Yes, correct. Yeah, Tapos, racket-racket na yun. Yes. Para sumutin mo yun hosting. Yes. Uy, kuyo ka. Ibang klase ka. So, yun. Lahi yun. Double hardworking nakadaan pa sa una pa. College Baga pa lang. nagikugnaong sa una pa. Mo na gina akong skill. Di ko kabalo mo kanta, di ko kabalo mo sayo. So, Pero during that year nga ni daog ka, so wala pa to, dili pa maon. Abot pa ba og pila pa ka man, saya ka, murag. Yeah, so, si kong ingon sa una nga, Ma'am Do, Sir Jim, basin kung na ay absent nga host. Pwede ko mo Talaga? proxy na, grabe yun. I would suggest it all the time. Nga ka nang please. Yeah, di ko maulaw. So mo gito nahitabo. Eventually, pag absent ang mga hosts, I would take over. Kami ni Brian pa to sa una. Sige pa may sorry sa mag-TV. Or if basta, every time na yung mag-absent, ako ang proxy. So hantod na. Mo din magkasakit-sakit sila kay nay Greanne Mendoza sing ampo mana. Magkasakitan na I sila. remember the time ako mama mo ingon, uli na diri. Kaunsa ka man diha. Kung dili ko mo uli, Wait, ma. that time ba, by the way, nga, kana nga time, kung saan ba nag-eskwela, humana ka? Wala pa ako nahuman. College pa gyapon Yeah. ka. So, murag ka-give up on na pod ko at the time. But wala gyud nagpursige lagi ko. Kay basin mo, abot ra gyud ang time nga I would have my own, I would have my own spot in the network. Yo. So that era, so kato sige na, then eventually, kasi nakabantay naman din ko sa imo kato na din nag-Star Patroller na
Murag showbiz, di ba? Murag, Yes, Nga na. because si Jam adto nag-leave because of murag ga review siya or something, basta nag-leave siya og dugay. That's when I proxied for her, and then eventually nang ana ang news nga murag bagay galing ka mag-reporter or what. So sige, leave si Jama to. Dili sa katong nabuang siya atong dance. Sorry. Dili Hindi na to ako na naging mga. unad to ha. So taas yung leave. Yes, oo. So taas po ako ang racket at the time. So, ni-grab yun ako opportunity. At saan mga year nitong istoryahan? Mga 2012 onwards, wa na ko ni undang og papansin. Na-amaze ko ba no? Karon pa ko na, ayaw pala ko okay. So imo gid ng gift project Yeah. nga to be part of I really put ABS-CBN. my heart to it. Bahala nang bisa Bakit ngano dito? Gusto ka nga nakasakan? No, fulfilling good for me ang kanang makastorya og tao, mga send og message to people, talking, learning, In fairness to ABS-CBN, no? Barabag, kung mag-ano ka, kung naka sa media, barabag, even sa mga DJs na kung nakuan. Yeah. Kanabang, kumubali naman like kong stasyon, doon naging ko sa Yeah. ABS-CBN. The training also was very, very good. Wag gid ko yung maingon sa training. Like, nalabayan Correct, gid ka ng correct. chok. Ana nga Ay, training. talaga? Barangayan. Oo, di mo ko katanaw sa board. Ano floor din ako, di mo ko kabalo. Barangay, just in case mo kabalo ka ng matuming mga barangay, so muna Yeah. barangay na mong term. Talaga? Yes, kaya di man ko kabalo sa una nga dapat di ka mo tanaw sa floor director. Ana nga mo niya ang basahon. Idiot board ang tawag nato. Dili magigugatan na Auburn, yung magtaka raw story niya. Sige na ko og ka ng storya niya dapat dili na. Sige labayan ko chok. Talaga? Para mamati. Itago na to sa pangalan. Isa ang floor director, ani. Nakakadumdum kinsa ba to? Isa ba yung mga paborito na tong floor director that time? Ano na ba? Dili po Antonia Sopiesa. Basin si Tonex. Tonex Manpower Services. Oh. Talaga? Oo, siya may pinakakaraan. Murag. Kasi, Murag nalabayan ko eraser or chalk or marker. Basta naraan ang tulo. Marker siguro no kay idiot board man to. wala ka nakatanaw sa Oo kwan. nya kailangan naman di murag na murag we have to transition na sa game. Nya si storya. Mao na sobraan katabian. In fairness po, communication na po dahil mong course, di ba? Yes, but quick background lang. I finished my degree because of ABS-CBN. Kay dili man ko mahimong reporter kung wala ako'y degree. So gidungan ako siya. So I remember sa una magpamahaw espesyal ko kay kulangan ng host, full makeup, naka-uniform mo adto sa classroom. Tan-awon ko sa mga tao. Asa mo siya gikan nga babae eh. Grabe! Full make or after TV Patrol, makeup ba gyapon ka, diba? Namo ko yung mga late nga classes. Makeup pa gyapon to naanad na lang sila nga. Ano ni siya? Makeup pa ba kayo ni babae mo ato? As in, pila to, mga a year or 2 years? Ay 1 year na lang man akong kulang. Kulang. Yeah, 1 year na lang. So I Para may finished mong reporter. communications nga degree. Tungod ra pod sa ABS para lang yun Well, just in case guys ng mga tanong mo, anong mga kabalo-burn nga kauban mo sa ABS? Like may mga Yeah, like may department, department. siya na siya sa news department na to. Ano, do, para may garaket sa production. Usahay. Kaya na mo masa kong editor, pero katong na-head na ko sa radio, murag, sa radio na kayo gi-focus. Tanabutang lang ko sa news kay kailangan ng komedyante sa pamahay special. So, nabutang ko sa news. Pero technically, host lang gyud ko dito, murag, wala gyud ko ingon na kanang engagement Yeah. nga. Dili kita gadugay og uban sa Yeah, except for ano ba? pamahaw special. So karon ako na-amaze ba nga. Grabe dito na time, no? Tama, remember na ako, no? Itong eskwela ka. Oh, Ito ba kami? yes. Naka-uniform pa ko, naka-false eyelashes. Pila ka years ka sa ABS, tanan? 6 years. Apil na dito tong proxy ko. Proxy ka, na 6 years. Pero dili, wala sa ka nauna ba ka og hawa sa ABS prior sa shutdown? Yes. Prior sa shutdown, kalakaw na ko. Ano wala na ko ka-remember ani nga mga time to? Unsa di ka nga year day ni naundang Kamusta na? sa shutdown? 2017, di ba? 20... Di 2020 naman gito. Katong padulong na pandemic na dayon. Mga 2017 end of the year yata. Okay. 2017 end of the year. Ano na-stop naman day ka tutuod na?
Nagkuan lang ko. I think na ako'y offer sa corporate world. Okay. Kapod, nag-try. Wala ka gitagag nimo ato nga time. Nag-shift na lang gid pud ko adto nga time kay murag. So okay na ka, Leng? Oo, okay na pud ko adto. I remember heartbroken sad ko adto nga panahon. Actually, dila ko ako ang nag-break or ay sorry po. So, ko mag-shift ako perspective in life iga ka gore na ta. Naman sige nga na, no? Kaya na lang gid kay nga nga mga moments ba. O sige, so okay na ko. So, ko sa ABS, 6 years na ko, okay na ko. So, mas naunan din eh. Yes. Doon na regular ba ka? Yeah. Pagka-reporter buti na ka ako. pa. Basta wala na ako nakarakit og hosting. Tama pala. Yeah. Karon kabalo na mo. Ana din na po sa una sa ABS nga pag ano na ka, regular na ka or something. Like if you're a news personality. Dili ka pwede, kay news naman po siya. Di na siya pwede mag-host og mga pageants or anything nga ko. Ang tama. Bawal mi maglaag sa lifestyle. Ato nga time. Tago na lang. Kay kabalo ka karon kung paben ako na understand sa nga nganong ingana ang style. Kay syempre na kay ang integrity nimo was integrity, top correct, tama. Karon pa sa nako na realize now nga everybody now is kanang nahimo ng news reporter kay nanay social media. Pero sa una karon pa nato na sa una bawal gani ka mag-endorse kahit sa Facebook. Yeah, tama. Remember day ko ana. So kailangan iagi pa sa kuan na may galing kay ako. Hapit man sa kunay nga anak kay nabutang ko sa pamahaw pero ako gyud gikon nga comedian man ko dili man ko kanang news reporter. Man kasi kanang prim and proper kaya nga. Yeah, ako sa news department pero ako ginagawa kay sayang kayang racket. Ako kayang racket matag semana. Sumuto mong ibuhat. I'm very thankful adto nga experience po. Fast forward, in fairness to you, Tapos nakita na ako, wow, nahimo na din siya karong negosyante. Sounds fancy na, pero lisod kayo. Sounds fancy. But you know, at the end of the day, pag kita magkaduol na ta sa mga edad nga, dito lang sa ta sa musaka na kag mga 30s, mga 40s, magunahon na sa biya ka nga, okay maning hosting, no? Bahala pag kita'y pinakamahal og talent fee or kita'y favorite, pero kung wala sa hosting, kung magsakit sa ta, wala sa tay talent fee. So kailangan na to, labi na pag yun nga, nana kay pamilya. Sa edad ka nagsugod dayon na naminyo na rin ka? Oh, wait. We met in 2018. Basta naminyo ko 2020. Ay, prior to the pandemic you ka? During the pandemic. Oo, so, during the pandemic. grabe dito ka strict, di ba? Kituyo ni mo na para walay mo Actually, bisita. tinood na. Basta among guest ato was 38 people lang. 38 people lang among guest. So intimate lang yun. Mga close friends kana lang yun. yung close na friends lang ang wedding na mo. Fairness yung bana pod mas una wala pa sila friends na pod ni. Kaya remember sa una nagpa-endorse sa kay Bro negosyante. Imo husband is daan ng negosyante diba? Kaya remember ang iyang business sa una Bro liempo nga daghang kay mga herbs. Gipatilaw gipatisting sa amo mga MR DJs I remember. First na business was Manoy's Lechon Belly. And then so iyaha gina iyaha. Karon mo ng Liempo King. Nanay mo ng Liempo King. Tapos gidagandagan mo po to siya. Yes. Sa Pila Sports Center. Until now, ganda ko nga marathon pa na. Anto karon ba? Sumutan ako sa iya. Uy. So kamo mga bilbil na mo. Napagiday may chance marathon na siya actually. So proud. So hangin. So hanginon. So marathon na so hanginon. Grabe stamina kaya kaayo. Wala pa lang mga running era sa una. Yeah. Karon naman tara ni or sometimes ang mga running era na sa mga 30s. Midlife crisis mo tawagan na. Kasi magununa naman ka kanang uy, taas na imong sugar. Kanang normal imong tan-aw imong face pero taas na kag BP, kanang may ana ba. But in fairness so naminyo ka, na-meet nimo siya. So haya din ka din na tungod kay business person siya or business guy siya. So na-introduce ta into business. Tama ba? Siya mo naka-influence. Siya because I am very used to kind of more corporate setting, naka-structure ng tanan. Correct. So siya gyud ang nag-ingon nga why not kay hilig man sad ko magluto.
Okay. Hilig ko magluto Okay. sad and hilig ko mag-travel. So why not daw nga kanang i-integrate na mo among skills together to create. Actually, this is my first brand, kaning KK Chicken. So imuha gyud Yes, ni, imo oo. Pero kami nga panduha. This is so great, Anne. Baby ko na siya, baby. First baby. Sa Nazareth pa mi adto. You were there, di ba? Nakadto. Yeah. Dito yung place dito. 30 square sa meters Nazareth ko nga man gamay ra. Yeah. Sa Matonggi tistingan. Tagamay pa kito. So, more experimental pa Kadto diya nga po time, pagsugod. oo. So, nakaingon di ko nga, may pananarbaho na lang ko. Di ba? Oh, lisod ko ayo, uy. To be honest also, pag kita na ni dako sa mga corporate world, ang ABS, corporate mangyapon na, sometimes ka nang wala na sa atong una-una ang business Right. way. Anad na mag structure. Kanang mo duty ka, the fight was nakaiswildo, bro. Yes. Okay na ko. Mo target kag higher position para mo dako Yes. imong sweldo, bro. And there's nothing wrong with that. There's nothing wrong Oh with yeah, that. tama naman. Pero that's why, bro, ma-erase na Yeah. gina sa imong unahuna na nga, ano magnegosyo pa manggo nga kuan man. Biske ko galing, ulay. Unsa ta, ako kasi klase ng mga negosyo kong isudlan ko, naglongganisan ako, nag-sound system na ko, nag-t-shirt printing na ko. Hagog yun kay, Ikaw, tanan. imagine nun mo, nga niya ang mentality ha. For example, sa usa ka t-shirt, mo ginansya lang ko og Right. 20. So sa 20, kung gusto ka og 20,000 imong kita, so kailangan mga usa ka libo Right. sa ka t-shirt ang imong Sakto ikuan, gyud. di ba? Takong unahuna kung mag-hosting ko. Mas ayay naman to kay mga pilar ka oras. Negosyo ba ayaw pa ng hosting? Di ba? Nga na rin imong mentality. Pero pag katulas ang nanasa sa saktong edad na na-meet na po nato ang mga business people. Yan po di mo ma-realize, bro. Lagi ba? Siguro ako makita mga silingan nga nindot og balay, yung mga negosyante lagi. Kanamihan na bitaw. Manong kasagara na yung mga dagan sakyanan kay mga negosyante dayon. Tapos nadunggan na ako ilang mga stories na they started Yes. small. Kanaya na ba? Di man po ko nagsugo kay pag sige na po kog host, makailan ako ang mga tag-iya, kaning mga dagko diri nga mga Chinese po, mga Network, LCG Marketing, HC and Sons, makita na ko ilang mga pagsugod nga nagsugod og gamay so tanan day dako nga negosyo, nagsugod sa gamay nga ginansya. Yep. So ingana. So murag kailangan mo isip pero dili gyapon automatic nga musip ang imong pagka mindset sa pagkanegosyante. Ikaw kumusta ka? Nung gi-introduce imo ang business. Dali ra ba ka naka-adapt or nakayon ka nga abi na tong inganira ka sayo ng negosyo no di man day nalimpot ikaw mas Grabe gid ko lisod, Bern. Kasi from recipes to manpower, amo og gitanan. So wala gid mi kanang nami mga consultants but at the end of the day ikaw gyud ang last say. So and then challenging pag yun kay imuha pag yung husband ang imuhang kauban sa negosyo. Kanang magproblema mo sa trabaho pag-abot Oh my sa gosh. inyong kwarto pag human Maog yun. So, ang ang kanabitong lisod kayo for me to separate personal og business. Kanabitong galagot ka sa iya sa opisina pag-abot sa balay, maglagot ka mo sa iya. Tinobya na. Uy, kadyalan natin. Yes. Gray, wala man may nag-expect na magbutang yung kag food. Nga naman eh. So, this is KK chicken ako first is-serve. Pwede na ba ito magkaon? Okay na ba? Okay, lahi-lahi na lagi. Separate na lang ako ang sauce. Ako pa domingon. Oh my God. Dali, please. Ang podcast. Separate na ako ang sauces para mas appreciate ni mga flavors. And that's our Korean fried chicken. Ta-da! So this is very crispy. Alam mo, isabay sa ka sa uso, no? Nauso ni mga ingani karon na, no? Kani Wagyu bulgogi bowl. Kani siya, this is our, what do you call this? Boneless bowl. One picture sa daan ni Juan kay para kay unya mabungkagon gito ni kaon. Sarap. Teka na, before sa kumo ano, before na ko ni istoryaning nagsugod ka ani. So ako lang ikuan. So tama ka. Pagsugod ani tanan from scratch gini. Yes. Kisa may nag-ingon nga o kaning nga type Well, at the time, 2018, ang uso sa CDO nga Korean was siya samgyupsal. Grill lagi na tanan. Nagsamgyup Wala tanan, yeah. gyud nag-pioneer o kanang like really push Korean fried chicken at the time. Puro lang mga flavored wings, only wings, but not Korean flavors. Nga sa Manila, o even worldwide, hit kaayo ang Korean fried chicken. So that's why we did our research, we had some consultants, and then we came up with all the flavors.
But of course, nag-evolve gid na siya over the years. So ano palang Korean chicken? Sa diferensya sa mga uban nga fried chicken Ang Filipino? Korean fried chicken Korean. is really supposed to be very crispy but juicy at the same time. Dili siya pwede nga kanang Di kami na lamig kayo. Ano daw kapag lahira gid ang Korean chicken pagkaon mo. Lamig kayo. crispy outside, juicy, and then crispy light outside. lang ang breading. Dili siya kanang baga bitaw kayo. So meaning to say na technique po ani pag fry. Yes, actually you have to double fry the chicken para crispy siya even with the sauce. So ang mga sauce dahil So ang mga sauce dahil din mag So we have mga Korean inspired sauces yun. But over the years, daghan kaayo gapangita og medyo naanda na bitaw nga flavors like garlic parmesan, salted egg. So we listen to the market also. Gi-integrate lang po na ibang flavors. or na po burag combination nga morning Filipino taste, then let's introduce also kay in fairness pwede na ko magkinapayas katong ni travel mi sa kung wine sa ato mi sa mga lain-laing nasod siya siyempre nagi no kanang every country Nagyod, yes. kan maging ka mga dili gini siya no Lahi gyud. pang ano gini kani Japan lahi ang South Korea lahi no Thailand lahi ano ba so kanimo gyapon or not po tay gina testing di lang po kay nato ilayo sa Filipino Ang taste. Korean na mo nga flavors, we tried to make it as authentic as possible. Kay mo man yun atong brand. But so far maayo man gud ang reception pod sa Filipino taste buds sa atong flavors. Kasi tungod mga Di ba tungod kay sa mga K-pop K-drama, mga Korean novela and dili man pod kayo maglayo ang atong flavor profiles. Kay we like sweet, we like spicy, we like savory. Yeah. So Pero ako, I want to be honest, kaya ng mga noodles nila ba, no? Mga tunandan, kaya nga maging mga quick chow, mga kuano. Tala po ilang at tungod kay, makita niyo sa mga Korean grocery, di na try kita. Pagka ano, lahi gid siya. quick chow. Kaya kita tunandan sa katubi itong quick chow o mga... Or spoon and fork. Yeah, we have beer. pero mani 1 2 3 Pero man 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ka 7. flavors here. Bago. So paano yan? Unsay mo isulti? Pwede ra pod nga akong i-request o sara ka sauce or balido lang? Or inyo ginang i-serve magkuan ka, ito? mag-choose kag flavor. Choose ka flavor. So ako lang i-separate para lang kung gusto ka mo tilaw sa lahi-lahi. You can do that. So ido ni mo Pero siya. gina-serve ni siya, Kabalo ka. naka-coat na daan ng sauce. Okay. So for the second day sa For the podcast karon. Instagram. Yeah. Pero supposed to be dapat din nakamix sige din Or sa daan. pwede ka mag-order original nga walay sauce. So special lang daw. O, later na lang wala na giben ako ni git. Kabalo ka gri wa bagyan ako ni gituyo gri nga dili gyud mag-podcast kay para lugar makatilo. Wala dili ko ing ana nga kind nga person. Yeah. So you wanna try kani siya wagyu bulgogi ni siya. In case you wanna try. It's very premium na beef. Alam mo, teka muna. Balikan sa nang okasyon. Siyempre, Greanne Mendoza. Greanne Wala Mendoza. sila kailangan ng Miss Mendoza Cagayan de Oro. Oro. Ay, Greanne Mendoza-Uraya. Guwapa. I'm sure dagang kay gapanguyab, dagay gapang kuwan. Simbahan! Dili sad sa palakas imong bana kay amigo ni. Pero nganong siya? Ano unsay nakita nimo sa iya? Wala ka Ano? Okay, so Nganong siyang nahimong palagi? O, sige, ito lang i-relate pong ka TJ Monterdi nga bago lang nag-concert. Nganong nahimo siya ang palagi? Which I heard nga, dila na wahalata nga ganina lang niya kisulti, nga layo pagid ilang age gap. Pila ka years? 12 years. My God, may galing kay gamaraton. Kaya kung di pala gamaraton, isag tunga ray kaya ana, makatulog pag abot sa tunga-tunga, isag tunga. May galing kay kuan. Sige na nga. Di, actually, dugay na Oy, siya. ayo, kabalo ka humble kay ka, pero I'm sure daghang kay gaaligid-aligid. Greanne Grabe siya, Mendoza na Miss Cagayan, beauty queen. I'm sure. Okay ka ba, naningot na nun. Gusto ko ng aircon. Di, dugay na siya ga-stock sa ako. Dugay na gid kayo. Like, nana siya Boss, sa mga... pasaylo boss, siya may akong guest boss. So, siya gibida ani nga podcast karon iya gining version. So, sige mag-podcast na tag ato sunod boss, dito ta sa Limpo King. Sige na siya message. Pila ka years na since 2016, 2017. dugay na, Ginasinzone ko na siya sa una pa.
Scene zone. Na, tungod kay dili pa ka bakante that time, dili ka ganan Dili makipag-date. ko ganahan. Pero imong gi-check kung kinsa siya. No, I did not also. Annoying lang. Pero kabalo ka nga na yung nag-PM. Yeah, pero di mo ko ga-reply kasi mag-scene lang. So pagtanong mo, dilugan mo talang properly. Dili sad. Oh, tanong siya na po'y bida karon boss. Iyang ipagawas boss nga burag wag lugar siya na attract. Wala gyud. So sige nyag message. Naman din mi common friend. Nga kanang murag at the time namangud ko sa corporate nga world adto. So client nako to nga friend. Okay. So siya ingon nga please gravy pagbigyasan na akong isa ka amigo nga kanang Wait, sige. Gusto na ko madungan imong version. I'm sure yan ang nag-isulti. Ano man daw nga sige siya message sa mo. Asa kanya nakita? Dugay na daw. Nakitaan daw ko niya once burn sa Marcos Bridge nag-highway patrol. So sa ABS na. Highway patrol daw ko. So ni slow mo. Ingon daw So siya. paglabay na ni slow mo, tanay mga petals. O di Korean movies na gihapon eh. Ingon according to him, ingon daw siya nga kana someday ka na nga babay, ako nang ninyuan. Shut the mindset bay tangina. Sa tanan mga single diha. Please, tapos tudloan ninyo kana shit ako na. Maako. Pag lumingon ka, akin ka. Or ka nang Pero tinuod mo na yung manifesting. Yes, Pero tinuod daw, yes. nagsakay sa siyang sakyanan, Oo, nakita ko nilabay na siya, highway patrol. kaya ana man may murag mag-live, nasa Yeah, kilid sa sa highway, dalan. yeah. So nakita ka. Yeah, oo. Katong ga-live ko, wala yung nag-manifest ako. Bernie akin ka, wala yung nag-manifest ako. Okay, cool. Pag na okay, aircon. Oo, anyway. So, sige siya og message. Until one day, nakita niya nga, deleted na akong photos with, somebody else. Wait, in a relationship ka that time po? Oh, yeah. But, oo. Pero diligid ko type, magud ko to check my inboxes all the time. So, katong wala na gid ko yung photos sa kaulahi akong kauban. Ito rin siya murag nagkuanagin siya, nag-push. make a move. Oo. So, mean to say, kana na itabungan na medyo siya, that's 1 year pag yun, o dugay na pag yun pa. 2018. Talaga? Oo, 2018. Nuts. Yes. Na-remember ni mo sa, ano napansin naman ni mo? Sige, kanil. Ito. Kajulan, nakaihi ko. Sorry. Tungod lagi sa akong friend. Ay, sorry. Nawala ko sa akong spacing. No? friend. Ako excited ko sa love story din ba? Chismoso yung kayo ba? Dayon, na-introduce, nag-date once, and then wala na rin nasundan. Kasi di pa ko ganahan. Wait, nung nag-date kayo, niingon siya nga, sige, kung message mo, ana, yan na siya. Oo. Pero niingon siya ka nga, yeah, I know. Ano na yun? Ano na ito mo? Okay, sige, thank you. Wow. Boss, pasensya boss, siya guess akong boss. Siya pabida karon boss sa yung story. So wala ko Talaga. nasundan. And then one time, na ko... Wait, to be honest, unsay mo impression sa first date? Attracted ba ka? Talaga? Hindi na ko feel. Choosy? Choosy, good. Dapat lang choosy ta girls. Diba? So wala ka nagpataranta. Wala yun. Pero single that time. Basi wa pa ka na move on that time. Single na ko. I was dating Kato na at the time. Okay. So wala gyapon. Lingaw-lingaw lang. So usa sa mga, sige daw, i-try na to. So wala na nasundan for a while, but then nagkita mi balik sa LTO. Kaya nagkuha ko lisensya. LTO? So wala mo nagsabot? No. Sa LTO mo No, nakita? nagkuha ko license. Usa ka balo ba sige? Duda ganin ako kay kakuan to siya ga sunod-sunod or what stalking. Wala pa man siya find my iPhone na itong time. Wala man siya siguro kagian. Okay, nawala po daw yung license. And So then, nagkita by nakita accident? mi balik by accident, yeah. So nahulog, slow mo na sa tanan. Wala sad. Sana sa mga petals na po, ana pa. Siya siguro, or ako wala. Taas ba ito nga courtship? Talaga? So pagkita ni Otro, so nag-check ka na sa... gihatod ko niya. You know. Ayun. So, yun. So wala na kay car ato nga time. Pero ako'y license. So, nagkuha ko mag-license. Yes, So nagkuha ko timing nga mag-license. kay license. So Siya, ako na nawala lang yung wallet, nawala yung license. So, niyato siya. Kaya wala po siya kuha na to nga time. Wala siya say. Wala ko kabalo, pero I don't care. Gwapa kita na. Tumba na ko yung buhok. Tumba na ko yung buhok. Dapat, choosy na dapat mga babae. Then after that, medyo taas-taas pa ang courtship. Yeah, I would say so. Not naman too long, but dili gyud. Dugay ko. So na-develop na yun. Oo. Which I think, parang ako, I think the best goodbye nga, kanang kuwan, kanang yung ma-develop no. Yeah. Kanang dili bitaw sudden tanong. Sometimes man good pag
kalit-kalit lang ang tanan or you're dawat Yes, to ka matunan ana magina. You will first attract on the physical appearance or ana magina normal. Yes, But pero katong nanay mga deeper ano na tapos mas na-develop ka. Okay mo siya no. Nindot siya sa kuan no kanang kuan something ana manggod. Yeah. Asan naman ka na ano so kanila lang ginapart ka bala ka. So asan naman ka na part dito nga nga in fairness to this guy. Okay pala. I think it just came out of nowhere. Ang consistency medyo Yes, ni and then kuan. I was attracted to him naman because he was, pretty good looking, and Okay. then kanang very generous and kanang consistent. Si panglabay kwarta. Bilisan. Dili abi na ko. Pero lahi ra gyud kung ang lalaki kabalo mo pay attention sa imuha. Lahi ra gyud. Okay. So more na akong tip sa girls. Charot. To be honest ba, siya ba ang imong kwan? Kanabang na magiging Because ideal I grew ka? up na ako lang, just me. I want to take care of Lagi, no? myself. Ako lang. Ikaw nung college mo ka, di ba? Ako lang, Independent na independent kay ko. And then all of a sudden, I somebody who is actually taking care of you for a change. Sa moto, nga, puli-pulihan na yung diaper. Siya na yung- Katauran siya ugbi. Tagahungitan siya Cerelac. Ay, kasama. Nahimong bata. Nahimon na rin siyang duha ka bata. Sige. I-break sana ako ng imong Okay, go. kwan, imong drink. Okay, maragsingot na kayo. Wait. Sa chicken alone pa, Yeah. nanay something, Yeah, tabo. actually flavor, but not too much para kay basin mo Okay. overpower niya ang flavor. Okay, so technically, ang chicken pa lang na, Kinamot na lang mo kung gusto ko. di ba? Yeah. So kani pa lang, tapos, again kani pa lang daan nanay, blasa. Tapos, ang sa sauce na dayon, asa man dire ka ng medyo spicy. This one is spicy, yang Yun, yung. kani. Kasi gusto ko ng spicy eh. Kay, burag akong light, burag kulang sa spice. Usutod na, no? Sarap. Yo, muna mong Kay mo na bestseller. yung, kay mo lagi ni crunchy. Crunchy outside, gabasa inside. Dapat Katano ko sa juicy. asawa, ganang ko ani kay gabasa inside. Ang mga hugaw gunahuna ni mga trabante. Oh. Oo, tago na sila silang agi-agi. Oo nga. So, na secret, ani. Ang style sa pag-fry, ani. Cooking, yes. Cooking temperature, dapat Fresh? dapat yun nga kanang naagid siya temperature nga dapat nimo ma-reach para nga ina na siya ka Uy, sarap crispy. nga. Taburag, lamiin yung kuhan. So, sige, kalas kinig oil, no? Sige, ilis og oil, no? Nga Ano naman- na sikreto sa mga fry, no? Yes. Kailangan dili too much recycling sa oil, di ba? Yes, pero okay naman po so far. Sarap nga, no? Dili na kay spicy. Ganan ba spicy? Ano, ikaw na istorya, ikaw sa host ka ron, so pwede na ko nga kuray mo kaon na ni. Okay na pod. Korean nga, no? Oo. Naapod tayo sa may newest naman natay garlic parmesan, salted egg, natay KBBQ. Alam mo, kanilang imo ang And soy kanimo garlic. location diri dapin sa dalan. So it's an advantage makita sa mga tao. Pero makita gyud ka magkaon. Delikado di kung mag-date ka dili mong asawa. Klaro ka, no? Murag, family friendly man. Family friendly. Family friendly. So bring your family, not your mistress. Delikado diri kung medyo dili ka kon ma-chessmes ta diri. Pero klaro kay diri lang ano, nice no. Pero matingala ko sa pueblo ano din nila nimo parking lot ning atubangan diri ha. Ungo. Nga, charot lang. So matag teka muna i-try ko na lang ning matag. Crispy pa ba? Ganiha rabi ana. Ano ba? Alas Ang na pinang- may anagi luto ah. Ang fair gaba, ma'am, ganang yung ng gabasa, ma'am. You know, kasi pag ang kinabuhi mala, way nada. Da. Words of wisdom from Bernie Bitok. Now you're a mom now, ha? Oo. Kita na ko lingaw na kay kasi mong ano. Lingaw, lingaw kayo. Di mo na naplano, o pahatag og tip ko kung sa oras tirahon para na ibabayag lalaki. Wala, uy. Kaya fairness sa kuha, so nakoy duha ka lalaki. Mundang na tanak kay CS man. Oh. Yan yung ko nga tanan ako yung babae pa. Nadawan na babae. So kadlawon na alas 2 kadlawon. Kailangan even numbers ang date. Ang temperature dapat nasa 21 degrees. So buto lang kababae ko sa last. So that's why I'm very happy nga nana si Ella karon. May mo kay babae lang. So last na. Last na. Gipa sirado na nimo.
Wala pa gyapon. Close lang ang tindahan. Oo, close na ang tindahan. Sa silingan na lang daw, yung tindahan daw. Gusto pa siya isa. Kumusta ka now as a mom? Okay lang. Pagod. Everyday. Di bitaw. Kaya siya good ko. Kaya namagod sila sa formative years. Yung mga lambing, ga-learn. So, it's nice to know nga ikaw pa ilahang superhero for now. Ikaw pa ilang best friend. Makamis na kayo na nga, stage. Ipres akong mga anak nga ron. Munaog ra kung mawala ang wifi. Oo, nga level ba? Nga kanang they need you pa kaayo. Kabalo ba ka nga? Kapo kaayo. Ikuan ginabay ka na. Sa isip man. Treasure. I-treasure gina. Pero nga nga, ako si cameraman ako, si Juanito nga, nagyapon niya ang bugoy. Bay, ayaw pagsabato ato lang ni, di man ka paminaw akong anak kong podcast. Makabasa ko sa ilang mga, kabalo man ko gamay sa password. Ma-hurt ko sa Really? Kaya may mga ulitaw nga kanaburag, balik ka paduding sa mga chicks, di ba? Yes. I wanna be with you. Kanang kapuyan ko diri sa balay. Oh. Pinaana mo, may hurt ka. Pero kabalo sa kabang nga shit mo, mga linya na mo, mga lalaki nga. Para lang bitaw ma. So how do you feel kung ina na I sila? want to be with you. Ano, pinaana ka. Okay na sa imo. Gusto ko mo na sa imong balay. Oh? Kay kapoy kay diri sa balay ba? Ano, pinaana bitaw. Pero kabalo mo kung lalaki sa betang nga shit mo gina mo mga linyahan nyati sa. So, saan na-feel pag-discard. mo nga? Sakit oy. Ingon sila, tagaan daw sa Ginoo. Sila pa na-i-room nga aircon na nga 24/7. Kami isaw nang electric pan ra. Buisit man ko. Ingon na kay babae burn, how does it feel? Na moabot ang panahon, ako na host no. Moabot ang panahon nga naa nagay manguyab ana manuktok. Di ani na lang lately. So grade 7 na. O grade 7 na? Grade 7 na si Ella, no? So first year high school na sa ato nga time. So mas mo storya pa sa kuha kay sayang mom. Okay. So ang mga babae dito sa dad mo na siya crush. So kalma lang ka. Kalma lang Medyo ka. kakalban ka, medyo kalmahan lang nimo. Daw bi karon mo na naman og, Daddy, did you know that my crush he doesn't like me? Oh my God, mo ana. Oh, kalma lang. Ka- It's okay. Normal magina. You know, it's like when you buy a cake, grabe ang relasyon sa kuan ha. When you buy a analogy cake, mo. at first, you will really judge the cake according to its beauty. May gani wa kadingon cover. Beauty. Okay, beauty. According to the design. Okay. But at the end of the day, ito gyapon ka sa pinakalami nga cake. It's normal, kay grade 7 pa man mo, medyo na pa yung mga kompat. Mas lamig ito nga, mabuild ninyo ka na yung, ma-develop yun mo sa usap-usap. So go tell me niya na og take og rejection. Siya, wala pa siya. Katong time. Okay ra. Oy, Pero mo, ginawa ko kung nakatesting ko sa akong anak nga na broken hearted. Ka na. So gusto Ikaw ko naman kay naman babae, naman kay lalaki. Bro, ikaw ma-broken hearted, oy. Lagi. Mabot nga nga pre, imagine mo. Kasi sulungon ni mo. Di ba mo wonder sa kapase mo, cute kay imong anak. Makita na ako na ng future. Uy, murag tisoy-tisoy nga bata ni. Tay imagine mo, okay na imong anak. Tisoy man, tapos what if kung, di ba, ma-broken hearted or gibulagan siya, I'm sure mo question ka, ha? Ano sa pagkipagita na yan ng bayhanang nga gwapo man akong anak? Sulungon ako. Sayan ko yun. Kung naman po kay babae, tagaan takag hilo nga 3 days after pa ang effect. So ipabisita nimo ang lalaki, Ilaga. ipakaon nimo. So at least paghawan niya 3 days ba siya magbulang-bulang ba? So at least dili siya mong balay mamatay. Salamat sa idea. Lainan ni nga topic may galan Kaya nga ba sila tagaan ka sa Ginoo. Kung lalaki ka, tagaan ka og daughter para ma-feel nimo. Ang Mabalik sa imo. Panimalus. Oo, ang imong pagkapanchikoy sa una. Uy! Ingon sila ha. Lami gala ko sa chicken. Lami. Sige, let's get some more. Kani beef na sad ni. Sikat ni Samo here. Signature na punapod. Pagsalan niyo ano niya to baka mo South Korea or namoy chef nga Korea. Dami mga consultants. Na. Pero at the end of the day, kami nagyapon ng gamit. Sarap no nasa. Yes, that's Wagyu nga bulgogi. Ikaw gi kapangunay ani karon like supplies Well, my husband and I kuhanan work together. Siya more on the operation side mong siya like siya ang COO. yeah. Tama ba? Chief Operating CEO. Oh, yeah. President sa corporation. Ako, I'm more on the manpower, the processes, marketing. So, nagbahin na gid mi. Kay lisod kayo sa una gabangi mi.
No? Kami sa una ga-away na pinami kung kinsa dapat ang masunod. Ganang ko na. Tigay na mo usa ka example nga murag halos gabangi mo sa mga nga decision. Oh, okay. Like for example, sa manpower, for example. So, he's very logical. He's very kanang kung na siya gusto, maugid na iyang gusto. And then, basta logical ka siya nga person. Ako naman, I'm a little emotional. And then, usahay, mutukar po lang ako ang dali, kanang ako empathy, mo take over. So, for example, naay staff nga repetitive na ang iyahang offenses. Logically, dapat tanggalo na gini mo siya. But, usahay ako, mo fight ko ba? At the end of the day, So tagad siya. yeah, inana. So, ikaw more ingana ka? Sa una. Inana ko sa una, katang bago pa ko. But, kailangan manggod nga mo give way, kailangan manggod nga na isa lang ka leader. Kailangan gid. Kailangan gid nga naagid kay isa lang ka leader kay it will be very hard to run a company if kamo duha gaga fight mo sa spot. So dapat nag-iisa lang. Master na kayo, di ba? In short, kanang dapat nag-iisa mo luhod, dili duha ang mo luhod. Na isa nga lohoran. Uy! Sa to. Dili kayo ano. So right now, makaingon na ka nga medyo okay na ang inyong flow. Correct. Finally. Okay But na. it took a while. It took a long talaga. it took a long time. Pagsugod niyo medyo struggle. Away yun. Yeah. So, kwan po biya. Daw ni negosyo ni wala sa ingana sad. Oo, naapoy na nga mga moments ha. Magbulag na lang tayo. Ikaw na lang, ano yan, nagyod? Pero di mo ginagakatinood. Kuan lang gina siya ka ng siguro sa kasuko or being emotional naman. May manong mga babae ko, tandayan mi. Kananan mo sa mong liog, bro. Susunod ba yun? Kiliti lang. Kuhang-kuhang kiliti. So far, how's the business? So in fairness, congratulations to you kay from Dagamay, medyo Thank dako you. na. Thank Medyo, you. to be honest also, again, dili ni siya ingon nga diretso kay in fairness to you, you really create your own brand. Yeah. No? Kaya naman piuban po nga, magkano lang ta, franchise ta, nanay proseso daan, igo lang ta. Ikaw, nirisgog yung ka nga, Yes. imo gining own nga. Yes, ang akong husband yun, he's quite a visionary sa business. So, mag-brainstorming, it took a lot of brainstorming. Dakan kay research and development. Kalamian ang brainstorming with your wife. Kabaragi ko asa mo pa din mo Agoy, dili ay. brainstorming. Maroon na group study. Group study mi karon dad. Pero at least ba, kalibang ang konsepto, mga pila po ni kamansaya yun na I mean like from preparation. Siguro from the mga about 8 months, 6 to 8 months. Ana. Pero dakan bagya pa trial and error. And eventually nagka-add na mig mga own brands. Lahi-lahi like Wanchus Barbecue. Kana siya. It's our newest brand. Pwede mi magpa-seminar sa imong bana. Kaya para po mabuso si gwapo nga. Pwede kayo. Why problema? Ganahan mo na siya mag-teach, magtudlo, mag-mentor. He likes that. Dakan na po gadol sa iya to Magpa-mentor ta. Oy, yes, this is our bilao from Wanchus Barbecue. It's one. Barbecue. So na po, hirap po na. Yes, here po. Pwede po ka mag-order. Oh. May mga kabalaka, ang mga cameraman, hindi na ako niyot doon. Nami ba? Sarap. Wag yun na. Favorite ni Juan. Wag Sarap. ramen. No rice naman tana ko, pero Mao ba? Gano rice ka na? Kani sa lahi sad ni, this is our boneless bowl. Patok ni sa mga estudyante. Kasi boneless na siya na 2 ka buok plus gulay and japchae noodles and rice. kani mo ni Korean kanino kani. Yeah, japchae Pero noodles. kung gani sa ato sa unang panahon, ang ato kay sutangon ra man gyud. Na-hurt Or lumi. Na-hurt ko one time kay gitawag ang japchae og tanghon. Kung siya the large version of tanghon. Thicker lang siya, thicker and bouncier than the regular. Pero in fairness, naroon na sa Pilipinas ang mga mga Yeah, sa'yo naman mag-source out karon. Once you get to know the suppliers. Karon,
Alam mo nakita nga ga-host magyapon ka. So pwede subalik na ka or depende na sa imo karon kung Dili na depende lang. kayo. Di na kayo ko host. Depende sa presyo. Di ba, depende na lang po. Like, for example. Actually nami ang isa po sa mo negosyo karon na muhawid mi og ganang managerial sa mga host, sa mga talent. Oy, magpa-manage na lang ko. Kami Parang may Miss bahala sa Cagayan na host. lang akong latest nga na host because it's close to my heart, ma'am pod yun. Pero may nalagi mong bana, okay ra po siya nga mag-hosting ka mang racket. Yes, dapat. No Kasi, issue. as moms, dapat nagid kay identity outside motherhood. Kasi, well, there's nothing wrong if you want to be a mom full-time. Mom lang gid ka. There's nothing wrong. I admire you for that. But ako kasi, I don't want to lose who I was before. So, kailangan po ko creative output, panalagi sa imong passion. So, kasabot Then ba how akong did you banan? manage ni kanitanan? As a mom, manage pa kasi mong business. Paano yan? Ano Time yun? management lang yun? Teamwork. And then, dapat kabalo ka mo salig sa imuhang staff. Kaya kung dili ka kabalo mo salig, ikaw tanan mo micromanage ka everyday ka po eh. And dili ka gahatag og room to grow for them, imuhang staff. Dapat kabalo ka mo salig nga, they know what they're doing. So, Okay. Tama, no? Kaya na po yung anagod no nga. Ano po kay tao, pero ikaw rin gihapon. Yes, micromanaging is not very healthy kung medyo daghan na ka og tao. So far sa imong lessons, ay, again, ang imong ba naman mo mas negosyante. Now, kung ikaw pang tanong karon, negosyante naman gyud ka. So sa imong lessons nga na-learn. Lessons? Like now nga, doing business. Ay mo lang pong experience lang muna. Number one, know your strengths and weaknesses. Although, kuan ka siya, cliche ka siya paminaw, no? But it is okay manggod to ask for help if you know, if you admit nga dili ni mo na forte. Okay. Like for example, in the accounting side, dili magid nako na forte. So, we have to ask for somebody else's expertise. Ina na bitaw. Marketing. So, kung dili gid comfortable to do it solo, then ask for help. And then bank on your strengths. Kung kaya pa nimo i-strengthen, invest on your on strengthening your skill. Next, I think would be invest in good people. So, lisod kaayo mangita og tao karon with the same vision as yours. Labi na sa mga younger daw karon ng mga ano. Mo lang pangutana. Yes. Yes, oo. So, invest in good people. We have quite a few staff gikan pa katong Nazareth pa mi hangtod karon na pa sila. Ay, galing. We also- Sumito si Mayo nga amo. Mayo nga amo, no? We also have cashiers nga servers before nag-cashier hangtod karon nahimo ng assistant supervisor. So if you show them nga you believe in their potential, they will grow with you and sila gid ang imuhang backbone to make the business grow. And siguro next would be don't be complacent nga kanang kung karon kusog ka 2024 2025 lahi na ang trend. Lahi na pud ang uso. So dapat dili kay ngon nga mo okay na ba? Yeah, dapat yun ka always updated sa market. Know your target market yun. Kaya usahay sige ta og spend for example ads or marketing unya sayop di ito nga target market, di ba? So sakto. So dapat you know your direction ana nga market. So happy ka nga nagkuhan ka into business. Then would you encourage like others nga business mo kay it's better ana ba? Well, to answer the first question, I'm very happy nga nag-venture ko ani nga nga gidusog gyud kasi mo bana nga mag-business. gi-push gid ko ni. I'm very happy kay daghan kog natun-an, you know. And kung mamili manggaling mo og partner in life, choose someone who would make you a better person. So that's what happened to me. I became an entirely new and improved person. I think partly because of my husband. And then sa negosyong aside, I don't think I would tell anyone sige pag negosyo because it comes with a lot of risks. Risky gid siya. So if you are not ready emotionally, mentally, kana sa last na financially, no? Kung dili ka ready emotionally and mentally, maybe study more or decide on what you want to do first. But if you think na kaya nimo siya emotionally, mentally, and financially, go for it. But you will fail several times. Correct, no? Mo fail gid ka many times, but do not give up. Don't give up lang gid. Like I said lagi, prese mo mas grabe ni nga risk kay imog yung own brand, bago gyud ni siya, di ba?
So at least gido so good. Well, again, it's an advantage for having a partner. Yes, who is advantage also good. kanabang go. Importante sa Waiting yun, rarara. I think ang imuhang the people around you ba. Okay. Surround yourself with people nga kanang mo encourage sa imuha, but at the same time kanang mo hatagid sila og valuable nga insight. Dili bitaw ka ng praise lang ng praise or criticize ng criticize. Dapat you surround yourself with people with the same vision nga kung gusto ka ng people gyud nga masaligan nimo nga they genuinely want you to succeed. Kaya dili lang bitaw okay pasakay lang kayo okay may ka baboy ka karon. Grabe. But dili di ay inana gyud dapat ang feedback. So honest people, honest feedback is important. Imong atmosphere. Grabe na kay manubag, Alagor, bay. kita paminaw. Kuyaw na kayo, eh. Great, congratulations. Thank you so much. And Thank you so salamat, much. Ani. And ako ra ni videoan otro kanong pang magkaungo kay murag sila tanang galaway na sila. Sarap ito. Oo, japchae noodles na siya. And ang Wanchos barbecue sad is really good for families. Kinami mga bilao. Nanghihipa man na yung rice. Java rice na, Java rice. Barbecue. Mag-create ra kong videoan ni karon sa pagkaon ako. Sarap. Grabe, ano? Everyday, ano ni? So, every ano ang preparation, ani? Yung mga komisary. Daily dapat, kay dapat fresh man good siya. Fresh good dapat. Master na kasi Greanne ba? Then pohon. Mas mudako pa ni mong branches ani. I hope so, I hope so. Franchise na ni. Dagan ga-inquire actually sa franchising. We're just ironing things out. Kanang mo lang i-plaster ang processes. Commissary. Then eventually, diya na kita padulong. Yeah, kay ano siya bang tao nga gusto nga I have the money. Oo. Hindi na ko gusto nga magunahuna pa. Right. Say. Oo. So, Sakto. igo na lang mimo ano, di ba? Muna yung nakalamin nila. Kita, what idea, wapatay money. Sarap. Okay. That's our barbecue. That's our porky barbecue. Dapat humok siya and juicy. Perfect. Thank you. Lastly na lang, pang beauty pageant question na lang niya. Ha? So sa'yo mo isulti kang Greanne na younger version ni mo katong No. the hard work, dugay naman ka hardworking di ay. And anad naman ay kag-independent ka. Tukay na. Kung magstorya mo ato, katong nga mga time, sa'yo mo isulti. Wala, may emotional ko. Charot. Ako lang, to my younger self, if you're watching, everything's gonna be alright. Baka na lang. Sakto ang imong ginabuhat. Di ka nang, usay mong good bata we worry about the future, worry ka kung sakto bagid ni nga journey akong, worth it bagid ni akong kalisod. Dili ni mo makita right away ang imuhang journey, imuhang destination, which is normal. Pero, it's gonna be alright. Kana ra gyud ako message ako younger self. Thank you, Gray. Thank you very much. And grabe, katong nag-ulan ang kabright o kagwapa, mata si Gray at nga time. Mga kaigsuunan. Pinakalas na lang yun. Napa ba ka-insecurity, Gray? Now? Siguro. Napa ba gyapon? Siguro na ako sa point nga we don't really look for external validation anymore. Okay. More on you against you. Kanang So ikaw rin. I will compete with myself. Kana na lang. Tapos lately, garandra na sa ga. Oo, kaya ako ba na ragyapon. Wala ba ito, maulasad ka na kasabalay. Ni mong ba na to, arito, na 42K na naman, feel ka na lang po. Diba? Boss, salamat sa Liempo King ta imong story na po sunod ba itong istoryahan di ata sa Liempo King. Basta lahi iyang version, ha? Basig lahi ang version. Kay iya man nga version, siya ang Na bida. ako'y resibo. Sa mga sent messages, sa scene, na ako'y resibo. Atan. Visit mo diri sa Uptown. Yes. KK Chicken, Korean Fried Chicken. Tabok lang ta sa It's St. really yummy. Francis Parish. Unsa imong i-suggest nga kanang murag sauce gyud nga kanang murag Okay. dapat ilang If you must like try. spicy nga authentic good nga Korean flavors, go for the Yangnyeom chicken. Kung Okay. sa uban, kung sa Korea pa na, it's also called gochujang chicken.
Okay. Or yang Sura chicken. i-pronounce. Mga nangyang na lang namo. And O, then- spicy na lang. A spicy chicken. Or soy garlic or ganjang chicken. Yun, yung garlic. Kana, lami na. Sila na. Oo, if you can, Okay. nara kani siya murag darker sauce mo na siya. Okay. And then for one choose barbecue also, go for the Fiesta Bilao. Kaya mas makasave ka man, especially if you're traveling, if you're dining with groups or families or special Pero occasions. pwede ka po na available na sa Food Panda Yes, or oo. Here, ang Grab. Uptown branch, wala pa kay Kamulo pa ginalihok ang okay, no? process. Okay. But, pwede naman po directly. Pero tanan ako mga silingan diri sa Uptown. Yeah. So pwede ra gid diri kuan sila diri no? Order. Pwede kayo. Pwede ra man Pwede kay po. hawan ra man kay diri sa Uptown. Yes, pwede kayo. Pwede ni may pick up. Kaya mato pa mo parking pa mo na diri na lang. Nagani may customers na mag-order daan and they just wait diya sa gawas. Amo na lang ito no. Pwede nga na. So na through Messenger. Yeah, messenger. Messenger or phone okay. call. So pwede ra nga na. So before mo ulit silang mga balay, diri man tatanan kay gisirado man na dito na page sa Xavier. So order mo daan. So ang inyong Facebook page. As the same, KK Chicken and Okay. One Choose Barbecue. Utang na ako de. Mangaw na mi. Alright. Thank you very much, Grace. Salamat Mga na time. ulatan. Yeah, that's it. Come on.